Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Pero maura ni bugtong pagi. Aron malimtan ko ang akong tinguha pagbawi ni Sara Kamatiyo. Mahal ko nga kumangot. Busa di ko makatugot nga mag-antos siya. Pero mahal ko si Sara ug ang among anak. Unsa sa maning nahitabo na ako. Gusto ko matagan og kalinaw ang hunahuna sa kuinahan. Guilty ko. Kay ako mo'y nakaingon nga nung kanunay na lang makonsumisyon si mama nako. Kinahanglan dunay mo sakripisyo. Pero, kinahanglan bang ako maoy mo sakripisyo? Ako gyud maoy mo sakripisyo? Nahigugma gyud ay ko ni Sara. Pero, may bili pa kahaning pagbatiya. Nga kung mamugos ko, daghan man ang maapektuhan. Ganong magpadaog pa ko sa akong kahuyang, oy. Ganong makita. Tinud-anay na kaha ang desisyon ni Anton. Nga adto siya sa Cagayan ma-assign. Nalipay ko nga nakahuna-huna si Anton sa akong offer niya. Pero, nahadlok sab ko nga tingalig mo kalit paglikoy ang iyang utok. Dako ang akong pagtuo nga nakahuna-huna siya niini. Aro dili na magsigig huna-huna ni Sara. Ug ni anang bahina, nakadahig ko sa iyang tinguha. Ang ako lang gikahadlukan nga mukalit pag-usab ang iyang huna-huna. Ug maanugon lang ang gasto ko sa tukuron kong branch dito sa Cagayan. Unsa man kay angay kong buhaton. Karoon pa man kami gawas eh. Tugo. Ay noon. Inya. Isa may gabantay sa inyong munyika. Si Sarah. Ito man Sara rito. Anong tanaman ka bugart? Anong dig mo utana ko dong? Doon ay mo preso na ko. Anong lagi tana ka? Walang. Ganiharam kay kamo ba? Ganihara kay mo sa inyong kwarto. Ano sa mo? Tanap ka kung gakos bas ko Sarah? O niya. Gakos na gid ka niya. Lagi? Nga, akin mo dong eh. Ito karoon pag ka magagakos niya. Japon. Tamalasa gini mo dong. Bisag, Pangadyo ni mo eh. bisag kurog ko. Dong, imo naman siya kasawa. Nga nung mukurog man Japon ka, imo man siya kasawa dong Matiyo. Ha? Busa, mahimo na kayo ni mong buhaton ang gusto ni mong buhaton sa imong kasawa. Unsa na? Ayan lang eh. Sumbong kang mama ni mo. Ayan lang. Bugos ko ni mo bugart. Unsa to imo sulti? Why? Bago karon. Mo ginaong ganahan ni mo eh. Dong, kay nanghid una ka manukmag. Bagong bilog. Yudu, iku ba na, amigo tayo. Unsa lagi mo sulti? Ay, kalimut kung sa tutong da. Sa ganito akong gisulti ni mo? Katugod imo sulti. Sawa na ko Sara. Mao lagi na, dong. Imo na mga asawa Sara, practice nagdakos niya. Saon lagi kurog man jud ko. Ang nga, ano mo? Uy, kung mauna awa.
Wagi kay laing mangika nga mahimo. Kahimo pakulaing ni kabugart. Basta musud kas langob. Langob? Unsa langob? Basta dong, makahimo ra ka na. Basta di ka mangurog. May ani ba si Anton Bogart? Maan, ma'am? Wa naman siya mabalik sa akong opisina ganiha. Moy, may ani ganiya, ma'am, katong yang kalibin. Misudi ni sa ato? Hindi siya kasi sayog so din sa atong bahay, ma'am, kay pirmi na sirado atong gate. Yung nga dong nahibaw man ka nga din siya. Iya manggiaway Sara, ma'am. Unsa? Kana, hindi. Nag-away sila si Sarah? May reaksyon. Lagi, ma'am. Iso gitong babayan na, ma'am, eh. Iyag yung gigalihan si Sara nga migawas kay Dunay Preton. Unya dahibaw si Mateo? May noon, ma'am, kay dito mas dumatiyo sa ilang kwarto. Nganong iya manggiaway si Sarah? Ani ni, ma'am, minaw na. Oh. Gusto niyang pakawawan si Sara sa taga-dinhi. Unsa? Muna, ma'am. Halu'i taon kong Sara, ma'am. Pagkita niya na ako, mano. Mano, mama, pagkita niya na ako, ma'am, no? Nga migawas ko, mura siya kita Ginoo. Uy, ngano god? Dali ugsod. Uy, Ginoo gyud. Ginoo lagi. Ha, wa man nimo ang anga. Ha? Daday. Aguroy. Daday. Dili siya makasodi ning akong panimay, Bogart. Ngano ka? Hoy, tubag ako ba? Ngano ka? Ay, wa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Gikapoy ka? Oh, dali. Higda diri kay masahi anti ka. Oh, Ang imong cellphone, oh, may bagting. nanawag man si mama. Oh. Hello, ma? Hain man karon. Diyan sa bahay, ma. Nga naman. Kauban pa nimo ang imong kalivin? Oo, diya sa imi. Hoy, ngano na mention ako nga, ha? Pangutan ako no siya. Unsay iyang gibuhat ni Sarah ganiha. Oh. Ha? Ngano? Wa ka niya sultihi nga miari siya ganiha kay nangitag dikil ni Sarah? Wa ko mahibaw da. Naama ka siya. Pangutan ag unsa gi iyang tuyok ni Sarah. Sige, bye. Hello? Hello, ma? Unsay gitawag ni mama nimo? Nganong miadto naman sa kaganina sa ilang mama? Naibaw man ka nga may trabaho ko. Masamay mo tuyo sa pagkanto. Miadto lang ko, Anton. Aron ikasulti gid nako si Sarah. Unsa may imong tuyo ni Sara? Aron pahibawon. Nga hapit na ta magminyo. Usa? Nganong nakugang man ka? Nga nahibaw naman ka nga na in love ko nimo dili ba? Wa mangilabot nimo ang tao, ha? Pero gituyuan na gini mong adto aron mangita gubot. Nasina ko niya. Siya nga imong gipamabdusan, pero aron dili mauwawan, gipakaslan sa imong manghod. Ano siya? Siniswerte? Wa pa man tingali mabulgar dito sa inyo ang iyang pagkamapahimuslanon, pues ako mo ay muyagyag sa iyang baho. Wa ka magkahilabti ni Sara. Dili kinalan nga iya pa kong hilabtan, Anton. Ang gusto na kong mahitabo, nga mabulgar dito sa inyo ang matuod niyang pagkababae. Pagmahay ko biya imo, nganong gisultian ko ikaw sa matuod. Og kinahanglang masayod siya, nga wa na siya'y paglaob, nga imo pang balikan. Kay ni anak ko, nga maoy mo pugong. Og wa ko makauyon sa imong gibuhat. Anton, Wa mangilabot nimo si Sara. Pero nganong imo mang giunhan? tungod kay naglagot ko, kay tuwa siya mo puyo sa inyo. Asawa siya sa umanghod. Giminyuan lang siya sa imong manghod, aron makalikay sa kaisog sa iyang amahan. Dili ba, mao man imong gitug anak ko? Wa ko mahinumdum nga misulti ko ni anak. Kadiotra God. Nasuko ka? Nga ako siya gisuhong sa inyo? Kingan, angay ba ko malipay? Ha? Nga nahibaw man ko unsa kabuutan si Sara. Pero miadto kay gyud dito. Aron mangita lang yung gubot. Anton, Kalagot ka sada. Anton, asa ka man? Pauli ko sa amoy. Imong labanan ka tong Sara? Ako may mga ipasaylo tungod sa imong gibuhat. Kung muadto ka, muuban ko nimo. Unsa? Kinahanglan may bahusad ko kung unsa iyang ipahaba nimo aron makahatag sad ko sa akong katarungan. Imi nasuko na si mama tungod sa imong gibuhat. Busa nagtuo ka ba? Nga iya kang paminawon? Ha? Dini ka lang. Muuban ko.
Misumbong din ni Mus Bogart. Nakasaksi man ko no siya. Unsay gibuhat niya atong babayhana di animo. Ma, ayaw na lagtug-ani si Mateo. Tingaling mo samot lang iyang kasuko siyang magkuwang. Nganong migawas man sab ka ganiya? May gipalit manggug ko, ma. Unya, maikog mo kung musugo ni Bogart ko. Mautong ako nalang mikawas. Tungod sa nahitabo, ayaw na lang yun pagawas. Gisweldohan ko man na si Bogart. Ayaw kaikog sa pagsugo niya. Kinsam siya magtuo nga mo ani patong babayhana din eh. Dili ba imo man kong gisultihan? Nga gisulirapan ka sa mga mata ni atong babayhana sa dihang mi ani siya? Kay nangita ni Anton. Ti mailahan na to nga may kasuko nimo katong babayhana. Nganong masuko man siya nako. Ngawa man ko manghilabot sa ilang relasyon ni Anton. Tingalig na kasabot na siya. Nga mibati nagkapuol si Anton niya. Gusto na siyang buwagan. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!